Gipangunahan mismo ni DILG Secretary Benjamin C. Abalos Jr. ang paglusad sa buhay ingatan, droga ayawan kun bida sa conference hall sa Western Mindanao State University sa Zamboanga City ni adtong Sabado, Mayo 6. Importante ang programa kay natumong kini nga matabangan ang mga drug dependents pinaagi sa pagpailalom kanila sa drug rehabilitation o pagpakunhod sa demand sa illegal drugs. Pagtinabangay sa lain-laing ahensya sa gobyerno, hilabi na sa LGU o PNP aron magmalampuson ang programa sa DILG. Mitambong sa paglusad sa bida si Zamboanga City Mayor John Dalipe, Regional Police Director General Neil Alinsangan, DILG Regional Director Paisal Abutasil ug lain pang mga opisyales sa rehiyon. Naasab ang presensya sa mga mayor sa lain-laing munisipalidad nga nasakop sa Rehiyon 9. Gipasabot ni Secretary Abalos nga holistic ang approach sa programa nga kinahanglan seryosohon ang pagtutok sa mga madakpan nga mga user o pusher hangtod nga mabag-o kini gikan sa daotang bisyo. Kalakip sa programa ang rehabilitasyon og livelihood aron adunay kapuslanan ang matag oras og katakos sa usa ka drug personality. Naglaom ang DILG nga pinaagi sa bida mahimong ehemplo ang Rehiyon 9 sa kalampusan sa seryosong pagpatuman sa programa. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.